Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now, we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. John 8:12 says, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sins, and I will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable always, abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Sa dila pa kita magasugod sa atong
pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung mo buhata ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing or naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. John 3:16 says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magaampo ta sa hilom. Let us pray. Lord, I pray that you will use me as your instrument to touch others' lives. Help me, O Lord, not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. We are indeed grateful to you for the privilege of having the freedom to assemble ourselves together once again in this Bible study through the YouTube and Facebook, to focus our attention upon your word, which is forever a lamp unto our feet and a light unto our path. We thank you, Father, that you have preserved your word in writing for it, both in the original languages as well as in translation. You have provided the activated human spirit for faith perception of doctrine. You have provided, God, the Holy Spirit, who is the ultimate teacher, and the gift of pastor-teacher for communication of doctrine, so that every believer can consume the oxygen of the spiritual life, your word, and growth from infancy to adolescence, and from adolescence on to maturity, and fulfill the purpose for which you have left every believer in this life. And we know, Father, the greater knowledge of doctrine, the greater the growth, the greater the blessing, the greater impact, the greater production of divine good, the greater reward in the eternal state. And there is every benefit and no detriment to growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And so, as we approach the study of your word today, we ask that you open our hearts to the truth, that we may fulfill the divine mandate of spiritual growth, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are here today in good health. We are alert with a clear mind. Sana ang atong pangisip. We are still breathing. Gipabuhi pa kita sa Dios. Gumikan lamang sa iyang kaluoy, sa iyang gugma, iyang kortesiya o grasya. Dili kita takos niini. Gipabuhi ta niya tungod kay ana pa siya tuyo sa atong kinabuhi. So we don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. It is grace. Okay, padayon kita sa atong gitunan nga bahin sa doktrina sa mga panalangin, the Doctrine of Blessings. Now, agi og paglabas sa atong paramduman as a review sa ato nang gituki sa mihaging higayon. Nagaingon og nagasulti ang pulong sa Dios ka. Way laing makalipay, way laing makapahimuot sa Dios. Nobody can glorify God. Naa ka na sa Hebrews 12:6, wala. Di man ni kini ang makapahimuot lamang sa Dios mao ang imong pagtuo. It is only your faith. Ug ang pagtuo nagagikan sa imong pagpaminaw. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. So tanawa ra gud na, wa gyud tay sarang mahimo,
we can never do anything to please God. Nothing. Busa, kining mga panalangin nga atong madawat, dili kini kay madawat lang diha sa atong pagkahamtong, atong spiritual maturity, as part of His logistical grace policy. Ang Diyos nagadibuho, nagadisinyo a system of lesser blessings which He distributes during the entire earthly experience of the believer. Now, sa ato karong pagpadayon, sa atong pagtuon bahin sa mga blessings, suma sa atong gisgutan bahin ining doktrinaha, atong giingon nga gibahin sa duha kining mga panalangin sa Dios. Ang una niini mao ang mga panalangin nga gitawag sa in English og logistical grace, nga diin kining maong matang sa mga panalangin maingon ta ma-describe ta kini silang mga lesser blessings kay mao man kini sila ang nagasangkap kanatong mga magtutuo human gyud sa atong pagkaluwas. Right after we got saved, mao kini ang matang sa panalangin nga atong matagamtaman. Ug mao kini maong matang sa mga panalangin nga nagahatag kanatog kahigayunan sa paglahutay sa atong kinabuhing Kristohano dinhining kalibutan. In other words, ang logistical grace mao'y nagapalahutay. They enable us to survive in the devil's world. Kaya without this logistical grace provision sa Dios, di kita mabuhi, hindi kita magdugay, di kita mulahutay dinhining kinabuhi. Kunwa kini. We would be useless, we would be hopeless without those logistical grace. Sabta pagayo kini ha. So, atong makita dinhi nga gawas nga gisangkap kanato sa Dios kining mga logistical grace samtang aniya pakita dinhi sa kalibutan nga giduma ni Satanas. Pagsangkap usab kini sa Dios ngari kanato aron mabuhi pa kita. Kaysa atong pagkabuhi, makatuon, makatubo kita sa pulong sa Dios. Ug sa atong pagpadayon niini, kita nagapakaon niya na sa atong kalag adlaw-adlaw hangtod makaabot kita sa ang the stage of capacity, ang kini sa pagkahamtong espirituhanon. Ug mao na kana ang ikaduhang bahin sa pagbubo sa Dios sa iyang panalangin, ang gitawag og escrow blessings. So, to recapitulate sa atong gisgutang duha ka bahin sa mga panalangin, ang una, logistical grace. Ug ang ikaduha, ang mga escrow blessings. Ang una, logistical grace, blessing, lesser blessing kana ang description niya na. Ug ang ikaduha, escrow blessings, greater blessings, or super grace blessings. Okay? Mauning mga panalangin nga giandam, gitagana sa Dios kanatong mga magtotoo kitang mga anak niya. Kay tungod sa hinungdan nga di man tam taga dinhi sa kalibutan. We are not from this world. We are not residents of this world. Taga langit naman ta. Gisangkapan kita sa Dios aron kita makapahimus niini, maka-enjoy niini, makapalahutay, makahimo ka natong mga mananaog sa langit nung away, angelic conflict, din his teritoryo sa kaaway sa Dios o sa ato na unyang paghidangan sa espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity, na ibubo, ihuwad na sa Dios kining mga greater blessings. Ang super grace blessings or escrow blessings nga diin, that's the very stage that God is glorified. Mao ka na. Again, sublion ta sa pag-emphasiya dinhi nga di kita makaamgo nga dili kita makaampo, dili kita makaamgo. Di kita makaampo nga buuan na unta kita sa Dios sa iyang mga panalangin.
Wa na matunong sa palakaw o protokol sa plano sa Dios. Dili kita makaampo niya na. We cannot pray for blessings. Ikaduha, di kita makapaningkamot o pagpanlimbasog nga makaangkon o panalangin. Dili. Wa gyapon na matunong. Wa ka na masibo sa palakaw o protokol sa plano sa Dios. Baligon ta sa pag-ingon nga maangkon lamang nato ang mga panalangin pinaagi sa grasya sa Dios. You see, ang kaluwasan nga itong naangkon, pinagi sa itong pagtuo lamang kang Kristo lamang, gumikan o pinasikad lamang kadto o kana sa grasya sa Dios. Mao'y hinungdan. That's the reason why nga sa dihang naluwas kita, grasya na ang atong pagkinabuhi, sinangkapan kita sa grasya sa Dios. It's all grace, all the way na kana. Ang imong kaluwasan, grasya. Ang imong pagkinabuhi ingon nga magtotoo, grasya. Ang imong masinati nga mga kahimtangan sa imong pagkinabuhi, grasya. Ang imong pagbiya na nimo ning kalibutan, grasya. Ang tanan, grasya ang nagapalihok sa imong Kristohanong kinabuhi. Samta pag-ayo ka na. So, di man ikiniigso o magtotoo. I am addressing to you, fellow believer. As members of the royal family of God, we are in the world, but not of this world. Our spiritual heritage is heavenly, not earthly. Yet, God preserves us alive in the devil's world after salvation. Ato naman yung ipaklaro sa maging higayo, no? To represent the absent Christ. God does not totally separate us from the devil's kingdom, but intends that we advance to spiritual maturity and become imitators of God and ambassadors for Christ in whatever circumstances we find ourselves. So, kung imong tan-awon kining prinsipyo ha, ana ang duha. Unas tanan, ang usa ka tawo nga mahimong magtotoo diha-diha yung higayuna. Siya hatagan sa kahigayunan sa Dios nga siya makakinabuhi nining kinabuhia aron makaabante siya, makauswag siya sa iyang espiritual nga kinabuhi. Apan di lamang kana kundi na pagyugiandam ang Dios og ngadto-ngadto ato kining tawag og escrow. Escrow, E-S-C-R-O-W. Now, the devil's world with its pseudo blessings and pseudo happiness, mga mini nga mga panalangin, mga mini nga kalipayon, inunta. Kini had a pull greater than any force of gravity to draw the believer away from the divine atmosphere. Ilabang birahon, bitaron, regardless of our dedication or altruism, we cannot improve Satan's evil system. We can only avoid his influence by opting for the power of God's perfect system. God alone can successfully oppose evil, and he eradicates evil in his perfect time. Our human good contributes nothing to the divine plan. Wala. Ang Diyos lamang mao ang nagapasabot kanato nga siya mao'y makapugong or makapakgang sa mga dautan. Kitang mga magtotoo, wa kita mandoi nga musagubang og dautan. Busa, we can see here nga kining duha ka bahin sa panalangin maangkon sa magtotoo diha nga siya maluwas ug samtang siya nagapadayon sa iyang pagkinabuhi ingon nga magtotoo, kini maangkon na niya ingon nga katakos sa iyahang kinabuhi. Paminaw, listen, God never blesses us in time until we have the capacity. Capacity is very, very important.
katakos. Capacity for blessings is in the soul and depends on metabolized doctrine circulating in the stream of consciousness. O ato kining gibahin, ang escrow blessings, duha pod. You have escrow blessings in time and escrow blessings in eternity. Atong nakita nga ang escrow blessings moabot lamang kana ngari kanato sa higayon nga kita makasugod nag-angkon sa katakos when we start having this capacity. Escrow blessings are infinitely superior to all categories of divine blessings for both time and eternity. Duha. Ang escrow blessings, mga panalangin kini suma sa atong gisgutan sa miagi, nga giandam kini sa Dios alang kanato. Dinhi sa panahon karon, o giandam sa Dios alang kanato sa wa nay katapusan. In eternity. There are no sets of circumstances that can hinder the conveyance of your escrow blessings in time. Ug tungod niya na, ato nang gipakita ang escrow blessings nga panalangin kini nga moabot lamang nga kanato sa diha nga kita makabaton na sa katakos sa pagdawat niini. Ug kining escrow blessing ato na pud ning gi-explain mao kini ang mga panalangin nga giandam na sa Dios para nato apan dili pa nato kini madawat diha-diha samtang kita anaa pa sa atong gitawag og pagkalinghod. So, therefore, God the Father is the grantor. Siya mao ang source, tinubdan. And He provided each believer special blessings in eternity past. Escrow may atong isgutan. Then, atong makita nga these blessings are deposited in heaven in escrow. Greater blessings that stagger the imagination for both time and eternity. Now, kining mga panalangin nga giandam para nato, ang nagagunit ini karon, paminaw, ang nagagunit ni ini karong panalangin nga giandam para nato, mao si Ginoong Jesucristo. It's the Lord Jesus Christ. This is in deposit with the Lord Jesus Christ. Acts as the depository for the believer's blessings for time and eternity. Nakanan sa Episo 1:4-6. Ephesians 1:4 says, just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we would be holy and blameless before Him. Verse 6, to the praise of the glory of His grace, which He freely bestowed on us in the Beloved. Unya, ang magtutuo, mao ang makadawat, the grantee, i-distribute, ipangapod-apod kining mga blessings ngadto sa mga magtutuo. And these glorify God by being the recipient of the riches of His grace in Ephesians 1:7. But, ang paghatag sa escrow blessing is contingent on the execution of the protocol plan of God and reaching spiritual maturity. Mao kini ang condition nga ang tanang mga panalangin nga giandam na sa Dios nga Amahan para nimo nga gigunitan ni Ginoong Jesucristo na angkon nimo. Here is the condition nga nakabutang sa maong kasabutan. So kini I hope makapaklaro ka nato nining paghisgot nato mga panalangin. Sublion tas pagpatinaw dinhi kanimo. Pangutana, asa may paghisgot diha bahin og pagampo aron ta makadawat og panalangin. Asa mang dapita diha nga naghisgot og pagampo aron ta makadawat og panalangin. Asa man? Na you will begin to see nga wa jamo matud pasbulanon, wa jamo. There is none. Asa man dapit ang naghisgot nga kinahanglang magbinuutan ta
aron makadawat tag panalangin. Na ba? Wa pod. Labaw nang wa. It is, listen, it is a matter of katakos, capacity. Sabta ka na pangayo. Capacity to receive. Maura ka na. Takos ka na bang buuan sa maong mga panalangin? Are we qualified now to receive? Qualified because we have attained, we have reached the stage of capacity? Na, mauna. Dili kay mag-ampo kag, Ginoo, panalanginin ako, bless me now, Diyos ko. So obviously, God is glorified when any believer executes this plan, and as a sign of His pleasure, He conveys escrow blessings for time. So unsa man ang maka-aghat sa panalangin nga rika nato? Kung kita nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. Now, na nagagawas na ang pamaagi nga atong madawat ang mga panalangin nga iyang giandam alang kanato. These blessings come through suffering as well as through prosperity. Now, introduction pa ba yan sa blessing, ha? Bisag na uban kaninyo moingon og unsa may gisgutan ana, unsa may buot ipasabot ana. Kaya ato ba yung hisgutan ang mga categories of blessing? Okay? Na ay temporal blessing, na ay spiritual blessing, na ay uban pang mga blessing. Ato pa na silang hisgutan po. Inighuman nato sa pagpaklaro kung unsa man gyud kining blessing. Okay? So therefore, blessings can come through suffering, taliwa sa imo mga pag-antos o mga kasakit nga imo karong gisinati. You may be able to receive blessings in the midst of those. Kana kung kaybaw ka. O wa ka kaybaw, unya ang imong gitutukan ang imuha ra mga kasakit o mga pag-antos o kakulian sa kinabuhi na di gyud ka makamatikod nga gipanalangin na di ay ka sa Dios. You see? And what is going to happen is mawa ragyod ang imong katakos anang maungay gayon. Or maybe hingabot niya nimo ang kauswagan, prosperity. Unya mali nga rata. We're going to be distracted anang maunga prosperity. Nga inay mo tutok ka sa tinubdan niya ng maong kauswagang hingabot niya nimo, tuan naman noon ka magtutok magatagan sa prosperity. Na diha na mawa sa passing. Diha ka mawa. Sipyat ka sa prosperity test. Hangba ka sa maong pagsuway. Abigod nimo, fellow believer, there are two stages of glorification of God in the great power experiment of the church age. Now, kining great power experiment is another technical term, and I hope makasabot na po kag gamay bahin ini kay ato naman ning tuki sa miaging mga sesyon taon-taon na taon-taon naman to. Well, the distribution of escrow blessings in time to the mature believer who is a winner and an invisible hero in the great power experiment of the church age glorifies God. Mo'y makahimaya sa Diyos. The only reason a believer's escrow blessings are not delivered to him is his failure. Tungod sa iyang pagkapakya sa pagtuman sa mga kondisyones bahin sa escrow agreement. Ang agreement, hayan man. Where is it? Naa sa libro. Kanang basahon nga inyong gigunitan diha, which is called the Bible. Listen to this. If you do not read the agreement, kundi ni mo basahon ang kasabutan agreement, nan, amin mo ni problema. Patuyang lang tagsod o mga kalihukan kung ay klaro, o kung saan kasabutan, agreement, o ay klaro ba, kung saan mga kasabutan. Unya nag-abot sa tumoy, mabikil di ay ta, unya mangita dahil kapasanginlan, nganong nabikil. Hence,
gikinahanglang mahibaw ta kung unsa ang mga kondisyon sa maong kasabutan. The only condition the believer must fulfill is unsa? To advance to spiritual maturity. Now, unsa may paagi nato aron ang Dios atong mahimaya? What is the means that we can glorify God? Ang atong unsa? Ang atong pag-execute sa formula. Inomdom ka ba? X plus Y plus Z equals maximum glorification of God. Still remember this formula? Kamo nga mga doctrinal Christians nga nagasubay niini na kasabot kag unsa ni. So, that means God is glorified when a believer reaches spiritual maturity. Okay? Maubitaw ni ang pangutana. Unsaon man sa usa ka magtotoo sa pag-glorify sa Dios? Tubag? By reaching spiritual maturity. Now, ang usa ka believer nga moabot sa spiritual maturity, mao pud na ang higayon nga ibubo, ihuwad sa Dios ang escrow blessing nga na kaniya. So imo nang nakita ang sistema nini. Kaya ato naman ingisgutan. Busa, what's going to happen is, when God is able to pour out or deliver to you the escrow blessings, sa gayon nga pwede na sa Dios nga ibubo niya ang iyang escrow blessings nga iyang giandam para nimo, usapod na kahitabo nga ang Dios mahimaya. Nagkasabot ka? Mauna. Akong balikon sa pagpatinaw nimo ning bahina. Sa dihang ang Dios makabubo na sa escrow blessings in time nga iyang giandam alang kanimo, usa-usab ka na kahitabo nga mahimaya nimo ang Dios. Mao'y hinungdan nga ang panalangin di mahimong atong mapangayo. Blessings cannot be asked for. Dili gani nato mapaningkamutan. What's important is nga kita makakabot, makadangat sa atong espirituhanong pagkahamtong spiritual maturity aron sa ingon niya na maangkon ta ang katakos sa pagdawat o pagpahimulos sa mga panalangin nga giandam sa Dios alang kanato sa kaniadtong wa pa ang tanan. In eternity past, giandam na ni sa Dios alang kanato. In short, only God can glorify God. Kasabot ka? Akong balikon. Only God can glorify God. Palihog, ayaw na ka nakalimti. Now, naanapod tingali mo ingog. Ang saan man sa Diyos pag-glorify sa Diyos? Kung mabubo, mahuwad na sa Diyos ang iyang mga panalangin, ngayang giandam para nato, kana nagpaila nga kita nagmalampuson sa atong Kristohanong pagkinabuhi. And therefore, listen, and watch this. God is glorified kay iya namang nahuwad ang tanang mga panalangin nga iyang giandam alang kanimo, alang kanato. So, sublion ko sa pangingon. God glorifies God. Dili kay kita mo ihing-glorify sa Dios. Huwag po'y tao ang magka-glorify gyud sa Dios kay unsa man ang tao. Ang tanang tao nakasala og nakabsan man sa himaya sa Dios. Romans 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Therefore, the Christian's responsibility under the conditions of the escrow contract is to utilize the assets of the divine atmosphere in order to advance to spiritual maturity. Aron in spiritual maturity, iyan ang maangkon ang mga panalangin nga giandam na sa Dios para niya sa hamtong nga magtotoo.
Only in spiritual maturity does the believer have the capacity to receive the marvelous, fantastic blessings that God has placed on deposit para kaniya. And at the same time then, God is glorified sa imong kinabuhi tungod kay nabubo naman sa Dios ang tanan nga iyang giandam para nimo. Ato kining ipadayon sa sunod nga higayon, dapit ka gihapon higalang magtotoo o kanimo nga higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, dapit ka gihapon basin og ikaw makapubo sa mga pagtulunan nga gikinahanglan nimo sa imong kinabuhi. Ayaw si piyata ang sumpay niining the Doctrine of Blessings, kay daghang kitag mapupo nga mga pagtulunan, mga doktrina nga sarang natong magamit sa atong kinabuhing Kristohanon. Kining tanan grasya ug pinaagi lamang kini sa YouTube ug sa Facebook under the Balbido Evangelistic Ministry. Akong balikon nga kini grasya nga gi-provide sa Dios alang kanatong mga katawan. Mag-ampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service niining adlaw to anybody who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. He was judged for that. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now wide open. And how do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you can have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only, inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. Challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.